Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Kinabuhi sa pagsuporta kanunay sa atong programa nila ni Sister Angela Flores diya sa Konsolasyon. Mayong adlaw kaninyo diya, Sister, uban sa imong pamilya o inuman usab sa ila ni Sister Lucy Fanta. Dagang salamat gyapon sa itong mga makugihon nga pag-support kanunay sa atong programa. O inuman usab sa tanan nga mga kisunan diya sa wireless o sa tipulo nila ni Sister Ivy, dagang gyapon salamat, o ni Sister Janice sa inyo gyapon nga makugihon nga pag-support sa atong programa para maalagad kining atong programa padayon dinhi sa kahanginan. O diya sa asay kasuntingan nila ni Sister Mar Igunia o ni Brother Nicomedes Igunia, dagang gyapon salamat sa inyo gyapon nga pag-support sa atong programa dinhi sa kahanginan dinhi sa DYL. O sa atong chapter sa kanang branch number 25 si Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia, o daghang gyapon salamat no sa inyong mga pag-support gyapon sa atong programa nila ng Suping Perolino o nila ni Brother Dinis ni Dimos Dinis Gonzales no nga karon diligya po nato siya makauban sang lituan magyapon siya sa dapit sa Dipolog o papangmusta gyapon diya kanimo Brad Dinis uban sa imo karong mga igagaw diya nga imong gikasak-an na kumusta og maayong pagpatalingog usab kanyong karong tungura. O sa tanan na lang gyud nga mga kaisun, lakip na nga atong chapter diya sa Bohol, sa Monteswerte. Maayong adlaw nila ni Brother Longlong Divino og sa iyang vice si Brother Gregorio Painagan, og sa mga kaigsunan diya nila Sister Joy Divino og ni Sister Annabel. Og dito sab sa Ormoc sa atong chapter diya sa Kambantog, Brother Juanito Digorio uban sa mga membro diya nga tanan, og sa Ormoc City nila ni Brother Pamunde og ni Brother Danilo Aing. Maayong adlaw kaninyo Brad, kanunay sa nga minaot na mo nga kanunay kamo nga nag-monitor nagsunod nining atong programa. Og sa atong igsuon diay nga bag-o paning na kabig usa kini siya ka gikan sa PBM no, si Brother Wenceslao no, usa siya ka PBM sa mayong adlaw kaninyo o kanimo Brad. Hinaot po unta nga kanunay ka nga magasunod sa atong programa usab. Ug sa tanan na lang lakip na dito sa hinatilan sa atong igsuon si Sister Nida Bakang. Ug daghang salamat kanimo Sister Nida sa imong paghatag o pagsuportar usab sa atong programa, og nadawat nako ang imong gipadala nga 1,000 agig suportar sa atong programa dinhi sa DYL. O kaniya pa ihatag ko sa lain pangalagad, magapaila usab siya nga na kaninyo. Kumusta gihapon mga kahigalan ug mga suki namo nga mga tigpaminawan. Kini gihapon ang inyong alagad Brother Luciano Panta, katambayayong na usab ni higayon na karon sa paghatod na usab kaninyo sa mga kamuturan nga nakasulat lamang sa Biblia ug sa usab sa mga basahon nga referensya nga among gigamit para dili supakon ang Biblia. Kini lamang mao ang kanunay namo nga gihatod diha kaninyo, ug nanginaot kami nga naa kamo karon sa maayo nga kahimtang sa pagpaminaw nining ato karong programa. Ug aron sa pagpadayon sa unahan niya paghapon ang usab pa kaalagad. Kumusta og mayong buntag usab kaninyong tanan, kini yung galagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Makiguban gihapon duha kita ka Domingo nga wala kita dinhi mabati sa maong istasyonan sa DYL tungod kay dito man kita sa Mindanao. Mao nga niya karon ako diri sa siyudad sa Sugbo, mao nga padayon gihapon sa paghatag gihapon kaninyo og mga paghatag sa mga kamatuoran nga diin gitudlo ni Master dinhi kanamo amo sab nga gitudlo dia kaninyo. Aron singon ana masabtan ninyo ang mga kamatuoran kung unsa ang mga gumunhap nga mga nakasulat sa Biblia. Wala may lain nga diin mao magtudlo sa kamatuoran, mao man ang Espiritu Santo, mao nga among lingiton nga matutudlo, mao man amo ang gipaila nga mao ang Espiritu Santo nga nini atong katulong panahon nga nagpakatao
hinungdan nga kiniamo sa gipadayag nga tos mga katawhan malan ang tao mutuog sa dili basta kini ipadayag yun na mo ang kamaturan. Tungod kay gipangumusta naman ni Brad Samuel ang mga kaigsuuna no o manghinaot kami nga ana ka gahapon kamo sa kadasig gahapon sa pag tan-aw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta na lang kanyong tanan hurot. O ako din pasalamatan ang tanan nga magkaigsuunan kutob sa nagpalayon ining ato ang program dinhi sa DWLA. Salamat kaninyo mangigsuon sa inyong pagpakabana gayod aron ipadayon ang pagwali sa mga balita sa Espiritu Santo. Daghang kay salamat sa inyong pagsuporta. Bueno, Brad Samuel, ang ato ang paghisgutan karon kining kontrobersyal nga pamaagi sa mga gitudlo sa nagkalaing mga relihiyon no kay aduna may mga 4,000 karon ka nagkalaing mga relihiyon sa tibok nga kalibutan nga kalabanan ini ilagyong gipamatud-an nga ang atong Ginoong Kristo mobalik gyud aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Uy mo namang gisgutan Brad Samuel adtong miaging Domingo ang kalabot mahitungod sa paghukom nga kana gidinay gayod sa amahan kay nabahin man lagi sa tulo ka dagkong panahon sa amahan, panahon sa Israel kana, panahon sa atong Ginoong Kristo sa kaduhang panahon. Gidinay sa amahan nga dili siya maghukom, iyang gitugyan ngadto sa iyang anak. Unya ang anak pod iya pong gidinay nga wa siya moanhis kalibutan aron sa paghukom, kun dili nay usa nga iyang gitudlo nga mao maghukom nga mga Espiritu Santo. Kana ato namang kanang napadayag pero ato gapong kanang balikon aron sa pag tan-aw gayon o paglinaw gayon sa mga nakasulat sa Biblia. Daghan karon ang mga magwawali sa kalaing mga relihiyon kalabot sa Biblia na dunay ilang gisandigan nga mobalik gyud daw ang Kristo. O kana atong basahon Brad Samuel kining usa sa mga sitas nga maoy ilang gisaligan sa mga nagkalaing mga relihiyon nga ang Kristo mubalik gyud daw. Mao kana karon ang atong ipatin-aw ngadto sa ato ang mga katawhan. Kung kining mga sitas nga ilang gigamit aduna bay katumanan o katuparan? Mao kana ang ato ang hisgutan karong mga higayuna. Asa ba sila magkuha og mga sitas Brad Samuel nga mubalik daw ang atong Ginoong Kristo o muabot daw ang atong Ginoong Kristo? Mayo tingali mo basahon ang pinadayag 22 bersikulo 6 ug 8 unsa bay atong matagad diha Brad Samuel. Aniya Brad Cesar ato kining pakabasahon ang giingon mo nga sitas nga mausab kini gipasikaran usab sa halos tanan nga mga nagasunod ug nagatuo sa atong Ginoong Hesukristo Nga moabot gyud. Nga ilang kilauman kana nga moabot gyud ang atong Ginoong Hesukristo niining atong kapanahonan karon. Kining gigamit nila sa 22 sa pinadayag akong basahon sugod nato sa bersikulo 6 hantod sa bersikulo 8 ang atong pagbasahon gingon. Og siya mingon kanako kining mga pulong nga kasaligan ug matuod ug ang Ginoo matud pa ang Dios sa mga espiritu sa mga propeta mipadala sa iyang manulunda aron ipakita ngadto sa iyang mga ulipon ang mga butang nga magakahitabo sa dili madugay. Duna daw mga butang nga mahitabo sa dili madugay ug unsa kanang maong mga butang nga mahitabo sa dili madugay sa city gingon. Og tanawa moabot ako sa dili madugay. Matud pa bulahan ang magabantay sa mga pulong sa propesya nining basahuna. Ako matud pa si Juan mao ang nakadungog og nakakita nining mga butanga og sa pagkadungog og pagkakita ko niini miyapa ako sa pagsimba diya sa Italian sa manulunda nga mao ang nagpakita kanako niini. Busa mao ni ang konklusyon nila nga moabot gyud daw ang atong Ginoong Kristo kay kining sa dili madugay o moabot daw sa dili madugay nga naman tungod kay kining kung pinadayag
mga malnamo nga mga kaigsunan, pinadayag man ni sa atong Ginoong Hesukristo ug iyang Ngadto kang gihatag ngadto sa iyang Juan. ulipon nga si Apostol Juan. Karon, asa pa mabasa nila Brad Bubot Panta nga ilag yung gipamatud-an sa nakalaing mga relihiyon nga moabot yun ang Kristo sa dili madugay. Basaha tingali ang gibasa ni Brad Samuel, ang 6:8, ipadayon lang pagbasa ang 22 bersikulo 12 ikama ngadto sa 20. Sige. Niya atong basahon dinhi sa mao gihapon nga kapitulo sa 22 sa Pindayag sa bersikulo 12 kuma ari sa 20. Tanawa mabot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Sa 20 yun kini sa pagpahayag. Ang nagapanghimatuod mahitungod nining mga butanga nagaingon sa pagkatinuod ako moabot gayud sa dili madugay. Amin, umanhi ka na, Ginoong Hesus. Mauna karon ang gihuptan sa nakalaing mga relihiyon nga ilag yung pabaliko ng atong Ginoong Hesukristo. Karon nabasa sa Biblia pero ang pangutana karon kining pagkasulti Ni Kristo matuman ba ni? para karon man ni. Para karon ba ni? Mo man na karon ang ato ang ipatinaw ngadto sa ato ang mga nagbasa po sa Biblia sama sa mga kaparian, sama sa mga pastor, sama sa mga ministro ug uban pa mga diakono. Kini nabasa lagi ninyo pero atong trisapon sa Biblia di ta muundang ba pangitao nato ang sumpay kung himuon ba ni o kanusa ba ni may tabo kining dili madugay. Pagkagiingon nga dili madugay ay naabay dili madugay nga dugay. Imagine kay 33 AD until now 2000 anyos nakapin unya mao ba na ang atong inon nga dili madugay samtang ang Biblia naghisgot nga moabot ang anak sa tao ang atong Ginoong Kristo sa dili madugay unya nganong dugay man lagi mo man naron ang makalibog. Sukod sa panahon, Bro Cesar. Oo, Dili madugay. karon unsa pa ang katumbas nga nang pag-abot ni Kristo kay moabot man si Kristo sa dili madugay sumala sa ilang pahayag sa Biblia. Iasa pa ang dugang pang basahon nila Brad Samuel nga moabot yod ang Ginoong Hesukristo sa dili madugay. Maayo tingali mong basahon ang San Mateo kapitulo 24 bersikulo 27 Brad Samuel, dugang kining pruiba nga ilag hapong gibasa sa nakalaing mga relihiyon sama sa mga born again, protestante, katoliko, uban pa nga mga nakalaing relihiyon nga nagtuo nga mobalik si Kristo. Ilang basahon kining Mateo 24:27 unsa pa ang atong mabasa diha. Aniya, Bro Cesar, basahon taning basihan usab sa mga higala nato nga nagapaabot lugar sa atong Ginoong Hesukristo. Nga moabot. Nga moabot gyud sa dili madugay. Dugang pruiba kini sa ilang basihan. Sa Mateo 24 bersikulo 27 ang atong pagbasahon gingon, kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadban. Maingon man usab niya na niini ang pag-abot sa anak sa tao busa gibasihan gipagnig-ingnan lugar kanang pulong di madugay nga mao'y pagbalik ni Kristo Pakasama og gipakasama siya kilat mga malnamo nga magsun kay sa diyang Ikot kilab madugay. kuno gikan sa sidlangan paingon sa kasadban ingon ni anak kalit sa laktod nga pagkasulti kun mubalik man ang anak sa tao nga mao atong Ginoong Kristo. Garon di pa kasama og kilat. Nya ato namang nasayran Brad Samuel nga ang kilat sama pananglitan bitaw og mukilat kalit ra kayo. Oh. So katumbas na nga moabot ang anak sa tao sa dili madugay. madugay, Di pa kasama kilat. Karon ato pang dugangan asa pa Brad Bubot Panta ilang basahon gapon ning unang Tesalonika kapitulo 5 bersikulo 2 nga moabot yod ang anak sa tao katumbas gahapon sama sa giingon nga dili madugay unya ila pong gipakasama kilat unya naa pagyod unsa pa ang gipakasama nga moabot ang anak sa tao. Ipakasama Unang Tesalonika kapitulo 5 bersikulo 2. Atong basahon ng unang Tesalonika sa kapitulo 5 bersikulo 2. Kay kamo nasayod na pagayo nga ang adlaw sa Ginoo
moabot ra unya sama sa kawatan sa kagabion busa gipakasama og kawatan. ang pagkabot sa atong Ginoong Kristo ang iya pagbalik. So mao na ang ilang gihuptan nga mga sitas nga pabalikon gyud nila ang Kristo kay pag-abot kuno sa anak sa tao matud pa sa ato nabasa sa Biblia gipakasama og dili madugay, gipakasama og kilat ug gipakasama pod og kawatan. Na karon nahibaw binta nga kaning kawatan mukalit ra man nagbuto sa og literalo nato Brad Samuel. Ang real nga kawatan, ang real nga kawatan mga mahal namo nga magsyon, wa gyoy masayod nga hikawatan ni ana kay moabot la na sa daklit. Maingon usab niya na ang ilang gikomparisunan nga mao kuno kana ang pag-abot sa anak sa tao nga mo atong Ginoong Kristo. Gipakasama kilat tungod kay ang kilat kalit, gipakasama kawatan tungod kay walay mahibalo kun kanusa iabot niya nang usa ka kawatan. Ingon niya na mga mahal namo nga magsambusa nining tanan nga ilang gigamit nga mga sitas nga gibasihan nga tanang sitas nga ilang gibasihan nga mao kuno kana ilang rason nga wala pala gyud kuno kana mahitabo ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo busa ato ning tagsa-tagsaon Brad Cesar pagtubag kun kining sitas nga ilang gibasihan para ba ni atong panahon karon kana mo ni karon kay matud pa nila moabot man daw ang anak sa tao sa dili madugay pakasama kilat pakasama kawatan karon nga man tay supak na kay nabasa man pero ang pangutana karon himuon baka mo man naron ang wa nila masabtigod ug para ba na kanay ini karong panahon na karon mukuha kitag example sa dili madugay kana bang dili madugay Brad Bobot Panta mukuha kitag example ni Apostol Pablo si Apostol Pablo naghisgot siya nga moadto siya sa Korinto sa dili madugay. Karon basaha ra gud Bobot Panta ang unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 19 unsa ba ang pahayag ni Apostol Pablo kin example kini sa dili madugay sa samang pagkaagi gahapon nga atong gibasa ang pinadayag 22 nga moabot ang anak sa tao sa dili madugay unya gipakasama kilat gipakasama kawatan ato pong sayron kining pag-isgot og dili madugay. Kanang dili madugay mohatag kitag example sama kang Apostol Pablo. Si Apostol Pablo bay nagisgot nga moadto sa Korinto sa dili madugay. Basaha Bobot Panta. Atong basahon kining nakasulat sa Biblia dinhi sa unang Korinto sa kapitulo 4 ug ang bersikulo 19 ingon ini mga mahal nga tigpaminawan. Apan ako matud pa ni Apostol Pablo, muanna diha kaninyo sa dili madugay kung itugot man sa Ginoo. Ug unya ako nang musuta dili ang sinultihan nining maong mga tigpaburot kundi ang ilang gahom. Si Apostol Pablo nag-ingon siya nga moadto daw siya sa Korinto sa dili madugay. Kaang pangutana Brad Samuel. Pag-ingon ni Apostol Pablo nga muanha ako sa Korinto sa dili madugay ang pangutana. Si Apostol Pablo ba nakaabot ba siya sa Korinto o wala? Ani ang tubag Brazil Buhat 18 unog 2. atong basahon ang sulat lugar sa taga mga buhat no aron pagsuta nato katong saan niya Pablo nga moana siya sa Korinto sa dili madugay kana bang pagkaistorya wala ba gyud mahitabo nga mianas Pablo sa Korinto kay aron sabto nato nga kun kanang pulong nga di madugay kun wala man moabot si Pablo sa Korinto mao po si Kristo wa pa di makabalik di ba pero kun si Pablo kanang gingon niyang sa dili madugay moana siya sa Korinto kun nakaabot man siya sa Korinto susiyon ta ang Biblia sa buhat sa kapitulo 18 bersikulo 1 inyong talingugan gingon tapos niini si Pablo mipahawa sa Atinas ug miadto sa Korinto. Busa ka na di ang saara ni Pablo nga gisaad siya dias Korinto nga moana siya sa Korinto sa dili madugay nahitabo day kana tungod kay si Pablo nakaabot siya dias Korinto
Ingon niya na mga mahal na mong kapisan busa kanang saad ni Kristo sa mati sa pinadiyag siya kapitulo 22 bersikulo 7 hantod sa 8 kanang moabot siya sa dili madugay kanang pagkasultihan Natuman ba na? dugay na nang nahitabo mga mahal namo nga makisunan og dili na Pabuton na to karon. niining panahon na karon pabuton ninyo tungod kay matod pa niyo wala pa nahitabo kung inyo nang pabuton mo na gingon na late yimos timing mga mahal namo nga magsuna tungod kay ang sitas kay inyong gigamit dili para karon kun dili natuma na sa una pang panahon sa tuig 33 AD pa kana nahitabo Karon, ang ato namang ipadayon Brad Bobot Panta. Kay matod pa ni Apostol Pablo, muanha ako sa Korinto sa dili madugay. Na atong nabasa o gibasa ni Brad Samuel nga nakaadto si Pablo sa Korinto. Doon namang good ni siya koneksyon dito sa pag-ingon sa pinadayag 22 nga gibasa ni Brad Samuel kagani ang 6:8 o gibasa ni Bobot Panta ang 22:12 ngadto sa 20 nga moabot ang anak sa tao sa dili madugay. Atong gihatagan ba og example dito kang Pablo. Dili ko mo kay mag-ingon ang Biblia nga moabot sa dili madugay nga wa pa na mahitabo. Wala na nila masabti. Karon ato nang nasayran nga si Apostol Pablo nagsaad siya nga maato siya sa Korinto. Nahitabo gyud nga ning adto si Pablo sa Korinto. Nan kapila ba makaadto si Apostol Pablo sa Korinto? Brad Bobot Panta, basaha ang ikaduhang Korinto 13:1. Kapila ba nakaadto si Apostol Pablo sa Korinto? Niya atong basahon ang nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 1. Ingon nini. Kini karon mao ang akong ikatulo nga pag-anha kaninyo. Ang bisan unsa nga sumbong kinahanglan paluyuhan sa pagpanghimatuod sa duha o tulo ka mga saksi. Sa atong nabasa, ang Ikatulo. katulo na kahigayon din nakaadto si Apostol Pablo sa Korinto. Karon dinhi doon na kining koneksyon. Pag ingon nga moabot ang anak sa tao sa dili madugay, ayo sabtan ninyo, wa pa na may tabo. Iunsa ba ang sukod, Brad Samuel, sa pag-abot sa anak sa tao? Nahitabo na ba ni? Maayo tingali imong basahon ang Mateo kapitulo 10 bersikulo 23. Imong basahon sumala sa Biblia. Natuma na ba ni? O wala pa? Natuma na Brad Cesar kanang giingon nga lanat sa panahon sa saad ni Kristo nga moabot sa dili madugay sa to pa kanang moabot sa dili madugay dili dugay dali rang siya nga kanang maiabot na kay matud pa sa Biblia niyas 10:23 sa mo ni ang sukod sa panahon sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo nga kanang gingon pulong di madugay niya gikuha pagyud ang sampol pag-iingnan sa kilat nga masadyang mga kilab sa gikan sa silakan paingon sa kasaban maingon usab niya na ang anak sa tao sa kalit sa pag-abot sa pag-abot sa mas kawatan sa mas kilat kawatan nga kun ang kawatan moabot walay nasayod ana nga kanang mga tao nga muot ng kawatan ingon niya na dunay sukod sa panahon sa saad ni Kristo nga siya ang pag-abot niani matud pa sa Biblia sa 10:23 inyong pasatalingugan sa Mateo gingon og diha sa ngalutuson kamo nila sa usa ka lungsod pangagiw kamo ngadto sa sunod nga lungsod mo ni saad ni Kristo ngadto siya mga tinunan ha kaysa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga dili pagani mahurot ninyo libot ang tanang kalungsuran sa Israel ang anak sa tao nayabot na mo na ang sukod lugar sa pag-abot ni Kristo ha gisaara niya ang iyang mga tinunan sa diyang lutuson kamo ngadto sa kanang usa ka lungsod pangalagyo kamo ngadto sa sunod nga lungsod kay matud pa kay sa pagkatinuod magaingon ako kanino giingnan ni Kristo ang iyang mga tinunan nga dili pagani mahurot ninyo libot ang tanang kalungsuran sa Israel ang anak sa tao nayabot na ingon ni ana kadali ra ba kadali ra ga mo balik ang anak sa tao nayabot na nga naman tur kay ang Israel kun atong kuaan og sampol ang Israel kun ang Israel adunay napulo ka lungsod sampol ha
kung liboton ka na siyang mga tinunan kay mo may iyag kasaaran nga matud pa dili pa ninyo Mahurot og libot. ang tanang kalungsuran sa Israel Ang anak sa tao, kalungsuran sa Israel ang anak sa tao daw Maabot na. niabot na panilitan na apas 8 kalungsod o siyam kalungsod niabot na ang anak sa tao sa ingon niya na kadaklit kasuod kaduol kadali ang pagbalik lugar sa o anak ang sa pag-abot tao sa anak sa tao. Ingon ana ang sukod nga wala masabti sa nakailain nga mga nagbasa sa Biblia. Mao manggani nga ang Dios nga Espiritu Santo nagpadayag diri sa iyang mga alagad kung unsa ang buot ipasabot sa balaan nga kasulatan. Kini ba'y gibasa sa nagkalaing mga pastor, ministro, kaparian o katolik? Wala. Dinhi lamang kana ninyo madungog sa mga magwawali sa Dios nga Espiritu Santo kay gipadayag kini dinhi kanamo nga ingon ana ang paagi sa pagbasa sa Biblia. Ha? Ngano man? Ang Biblia mayong angay natong masayran nga dunay nahitabo na, dunay wala pa ug dunay na pay umalabot pa. Doon na ba kita'y dugang prueba, Brad Bubot Panta, mayo tingali i-read nimo ang pinadayag Kapitulo 1, versikulo 8. Pila ba ang gipakita diha sa Biblia? Nya atong basahon lang ang inggita rin mo nga sita sa Brada Cesar sa Pinadayag Kapitulo 1 o dinhi sa bersikulo 8. Magingon nini. Ako mao ang Alpha ug ang Omega. Nagaingon ang Ginoong Dios nga mao ang sakaron ug ang sa kaniadto ug ang sa umalabot ang makagagahom sa tanan. Unsa ang imong nabasa? Usbaragod, Brad Bubot Panta? Matud pa sa Pinadayag 1:8, ingon ni atong matagad. Ako mao ang Alpha ug ang Omega. Nagaingon ang Ginoong Dios nga mao ang sakaron ug ang kaniadto ug ang sa umalabot ang makagagahom sa tanan. So pag-ingon nga ako mao ang Alpha ug Omega, nagaingon ang Ginoong Dios nga mao ang sakaron. Unsa ba ka nang giingon nga sakaron? Mo kana ang gisgutan sa Biblia nga akto o present. Ang Biblia nagisgot og present, past tense o future. Unsa pa nang litan? Ang karon, unsa man ang karon? Di ba mo ko ng akto sa naitabo sa panahon sa atong Ginoong Kristo? Ang kanang gisgutang past tense, ang kanang past tense mao kana ang giingon nga kaniadto. Ikano sa ama na nahitabo ang kaniadto mao tong kasaysayan sa panahon sa amahan sa panahon sa Israel. Nahitabo kaniadto unsa man ang future. Kanang future umalabot pa na nga wa pa mahitabo. Ang Biblia nabahin sa tutulo, dunay panghitabo akto, doon na po'y naitabo nga past tense nga nangagina, doon na po'y paabuton pa. Mukuha kitag example, Brad Bubot Panta o Brad Samuel. Paghisgot og future, sa to pa, umalabot pa, wa pa na may tabo. Doon na ba kita'y ikahatag nga example, nga wa pa gyud ni may tabo, kay doon na may present, nahitabo, panahon kang Kristo. Ang past tense mo itong nahitabo po sa panahon sa Israel, sa panahon sa Amahan. Niata sa future. Kay tuluman, present, past tense o future. Mo nang ingon, karon akto. Kaniadto, nahitabo. Umalabot mo nang future. Mo nang giingon sa Biblia, sa Pinadayag 1:8 nga matud pa sa atong nabasa, ako mao Alpha ug Omega, nag-ingon ng Ginoong Dios nga mao ang sakaron. 1 og sa kaniadto 2 og ang umalabot 3. Karon doon na ba kitay ikahatag nga example, Brad Samuel, nga wa pa gyud ni mahitabo mo nang gitawag og future. May tayo imong basahon ng Isaiah 24:3 Aniya, usay. Brad Cesar, atong kuwaag sample, Brad Cesar, katong wala pa nahitabo kun future, nga palabuton pa. Kay sa imong giingon kaganina, tulo man ni. Dunay kanang present, unya, Past tense. dunay past, o past tense, O ug dunay future nga umabot. Busa, ang gisgutan sa Biblia, Nga future. katong wala pa mahitabo nga umalabot kun future niya, sa Isaiah sa ang Kapitulo 24, versikulo 3 inyong patalingugan, gingon,
ang yuta paghimuon nga walay sulod gayon og pagalaglagon gayon kay siyo ba maoy nagsulti ni ining pulong. Mupusa ta diha Brad Samuel. Oh, Nag-ingon ang imong gibasa, ang yuta paghimuon nga walay sulod gayud ang pangutana. Karon bang panahona ang yuta ba wa na bay sulod na ata? napa So paaboton di ay na mo nagitaw og future. Paaboton di na nga moabot di ang panahon nga ang yuta himuon sa Dios nga way sulod. Sa to pa nagpasabot nga kay karong panahon na ang kalibutan na puno pa man sa mga butang, napamatay makaon, napamay mga sulod ang kalibutan, mao nga pag-ingon sa Biblia nga ang yuta himuon nga walay sulod, paaboton pa day na. Mo nang gitawag og future. Mo na ang usa ka example. Karon sa panahon upod sa pag-abot sa anak sa tao, mao ka nakaroon ng atong usisahon. Kay sige pakasama man lagi ang pag-abot sa anak sa tao, gipakasama man sa dili madugay, unya giingon po gipakasamag kilat, giingon po gipakasamag kawatan, ang pag-abot sa tao sukalit lang. Matud pa sa gibasa ni Brad Samuel, sa dili pa ninyo mahurot paglibot ang tanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao muabot na. So sawa pa di ay mahurot og libot sa mga apostol ang Israel, ang anak sa tao na abot na. Ingon ana ang katumbas sa pag-abot sa anak sa tao, sa dili madugay kay ang giingon sa Biblia, moabot ang anak sa tao sa dili madugay nya nganon karon 2000 anyos nakapin pila na kasiglo ang milabay. Musibo ba sa giingon nga moabot ang anak sa tao sa dili madugay? Dili na dili madugay kay ngano man pila na gud kasiglo. 2000 kapin ka tuig na ang milabay, wa may Kristong ning abot. uni ang sukod dili madugay. Oo, mo na ang sukod sa dili madugay, mo na ang mga sitas nga nasaypan sa nagkalaing nagbasa sa Biblia, sa nagkalaing reliyon, sama sa born again o katoliko o mga magwawali sa kanang Mga Jesus is Lord. Jesus is Lord. Nasaypan na nila pagsabot mga higala o magkaigsunan. Nga naman, tungod kay dili sayon ang Biblia. Maayo tingali mo basahon Brad Samuel, kining pahayag ni Apostol Pablo sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15 ug ngadto sa 16. Unsa bay mabasa nato sa Biblia? Sayon ba lang kining Biblia sabton? Basaha ra gud Brad Samuel ang ikaduhang Pedro. Aniya Bra Cesar, basahon tang giingon mong sita sa ikaduhang Pedro sa iyang kapitulo 3, no? Oh. Versikulo 15 hantod sa 16 ang atong pagabasahon giingon. Og isipa ninyong kaluwasan ang pagkamaintantuson sa Ginoo. Matud pa, sa ingon usab niini ang atong hinigugmang igsoon nga si Pablo nagasulat kaninyo sumala sa kaalam nga gihatag kaniya sa 16 nga nagsulti maitud nini sumala sa iyang ginahimo sa tanan niyang mga sulat nga sa maong mga sulat nga gisulat ni Pablo adunay gani mga butang nga malisod sabton nga ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon ug kinaiya ingon sa ginabuhat usab nila sa ubang kasulatan sa pagtuis niini ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Busa na nistigo si Pedro sa mga sulat ni Pablo nga bisan sa mga sulat ni Pablo sa iyang mga sulat dunay lisod sabton ug kini ginatuis sa mga taong walay alamag mga malnamo nga mga kaigsunan. So ang kining gisulat ni Apostol Pablo dili sayon nga sayon-sayonon lang pagliteral pagsabot sa mga nakalaing mga magwawali sa Biblia. Magsige ingon Jesus is coming, Jesus is coming, butangan pa nilag bulan og pizza og tuig. Nya naaman nahitabo ba wala man lagi. Ang giingon sa Biblia dili madugay. Nya pila naman kasiglo ang milabay. Napay dili madugay. Pag ingon sa dili madugay, mukot to ang kwintada nga gibasa ni Brad Samuel ang Mateo. Nga sa dili pa mahurot, nilaglibot ang tanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao moabot na. Mo na ang saktong hubad mga pastor, mga ministro sa naglaing relihiyon. I hope nga masabtan ninyo kana. Kini nga mo klaro-klaro ning amo.
Ha? Klaro-klaro ning amo. Dili sayon sabton kining Yeah. Biblia. Ngano man, basa haragod Brad Bobot pantang Ezekiel kapitulo 17 bersikulo 1 ug 2. Sayon balang sabton unsa bay nakalatid diha sa Biblia sa mga pahayag. Sayon balang kining Biblia. Ezekiel kapitulo 17 bersikulo 1 ug 2. Iyon ini ang nakapahayag sa maong basahon sa Ezekiel kapitulo 17 1 ug 2. Ug ang pulong ni Jehova midangat kanako nga nagaingon, anak sa tao, magpagula ka sa usa ka tigmo ug magsulti ka sa usa ka sambingay ngadto sa balay sa Israel. Kita mo? Lisod. Kay gani ang Biblia kasagaran Dunay mga na ay mga sambingay na apoy dili po sambingay kanang yano nga pagkasulti. Karon sa pa ang pahayag ni Kristo Brad Samuel Mateo 13 bersikulo 34 ug 35 kung si Kristo magpahayag sa iyang kaugalingon unsa ba ang gipakita sa Biblia. Aniya Bar Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Mateo siyang kapitulo 13 bersikulo 33 ug 34. O sige. Nga kung si Kristo sa iyang pagsulti kanang nga unsay iyang paagi sa iyang pagsulti. Niyaw sa bersikulo 33 gingon ug iyang gisultihin lan sila laing pangsambingay. Siya miingon, ang gingarian sa langit sama sa igpapatubo nga gikuha sa usa ka babae ug gilubong niya diha sa tulo ka takos nga harina hangtod nga gipakatubuan ang tanan. 34 ngadto sa 35. Oh, hangtod sa 35. Kining tanan matud pa ni Kristo, gipamulong ni Hesus matud pa sa mga tao niadtong panahon nga gipamulong matud pa kining tanan gipamulong ni Hesus ngadto sa mga panon sa katawhan, pinaagig mga sambingay ug wala gayud siya'y gikasuginlon kanila nga dili pinaagig mga sambingay. Sa ingon ni ini matud pa natuman ang gisulti pinagi sa propeta nga nagaingon, sa akong baba magatungag ako sa pagsulti pinagig mga sambingay. Iga pamulong ko ang mga butang tinago sukad pa sa pagkatukod sa kalimutan mo sa kinaiya. Dili sayon ang Biblia. Kinaiya diyan na ni Kristo nga magsulti pinaagi niya liag mga sambingay. Karon. Ang Biblia dili sayon sabton kung dili ka linamdagan sa bala ang Espiritu Santo. Oo, ug wala kay eksaktong magtutudlo. Kung ang inyo lang pastor, ang inyong mga founders sa nakalaing reliyon, maoy mo pasabot ninyo, dili ka na qualified. Kung dili ang giingon sa Biblia, nga ang Espiritu Santo mao ang magtudlo sa tanang mga butang. Ingon ana ang gipakita karon ang atoa namang usisahon, Brad Bobot Panta. Kay giingon man sa Biblia nga dunay gisulat si Apostol Pablo nga malisod sabton nga ginatuis sa mga taong walay alamag. Ang gisulat ni Pablo ba gituis ba? Ha? Karon unsa ba ang usa sa sinulat ni Apostol Pablo nga gituis sa mga ministro o pastor o bisan pa sa mga Katolik pitipindir o uban nga mga kaparian? Iunsa ba ang ilahang kunuhay nga pagpamatuod nga ilag yung pabalikon ang Kristo? Ha? Paaboton gyud nila ang Kristo. Beyon sa ba ang ilang mabasa, Brad Bobot Panta, basaha ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10. Unsa ang mauni ang sitas nga ilang gipasikaran nga ang Kristo gyud daw muanhi aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Niya atong basahon ang ikaduhang Korinto sa kapitulo 5 bersikulo 10. Ang nagsulat ana si Pablo. Oo. Karon. Sige, basaha. Kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo. Aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas, maayo o dautan. So ilang gikonklusyon dayon Brad Bobot Panta nga tan-awa Brad mga ministro sa PBCM nasayop ba kami nga muanhi ang anak sa tao aron sa paghukom? Matud pa kay kitang tanan kinanglan mga tubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nagabuhat sa iyang lawas mayo ug dautan. So mga tubang daw ta sa hukmanan ni Kristo
Na nasayop pa mi mga pastor, mga ministro, mga kapatid. Wa mi masayop kay nabasa namo nga kitang tanan mga tubang sa hukmanan ni Kristo. Mo man na ron kaning undang mamuog basa. Wa man ninyo ipatinaw tinud-on bana. Ha, ang kanang gisulat ni Pablo tinud-on bana. Nga kitang tanan mga tubang sa hukmanan ni Kristo tinud-on bana ba? Mo man wa niyo masabti kay inyo man gitinuod. Biyon sa pa ang mabasa nato. Basa bubot panta ang ilaga pong sitas. Gisulat gapon ni Apostol Pablo nga giingon na ba ni Pablo nga ako bang sulat tuison na ba na sa mga taong mga wali alamag. Asa pa ang gisulat ni Apostol Pablo, basaha ang ikaduhang Timoteo 4:1. Brad bubot panta. Ani atong basahon ang nakasulat sa Ikaduhang Timoteo Timoteo sa kapitulo 4 o bersikulo 1, ingon atong matagad. Sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga mao ang magahukom sa mga buhi ug sa mga patay ug pinagi siyang pagpadayag ug sa iyang gingharian, ako magatugon kanimo niini. Oh. Ingon po dayon sila ang mga pastor, mga kaparian, katulig, pitipinder ug uban pang magwawali, mga ministro ug diakono. Oh, Brad, klaro kayo, Brad. Ang among gibasa nag-ingon sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga mao ang magahukom sa buhi og sa mga patay og sa iyang og pinaagi sa pagpadayag og sa iyang gingharian. Naalagi brad o kaklaroan ang gisulti sa ikaduhang Timoteo sulat ni Apostol Pablo ngadto sa ikaduhang Timoteo 4:1 nga matud pa sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga mao ang maghukom sa buhi o sa mga patay. Kunya, Brad, sayop lugar mi. Nga nabasa mas Biblia, maumambitaw na nga mo mong gipaninglan. Tinud-on ba na ni Kristo? Si Pablo ang nagsulti, ana. Unya, gingo na ba ni Pablo? Ang ako na bang sulat? Ha? Tuiso na ba na sa mga tao, mga wali alamag? Ginatuis sa mga taong way alamag. Karon, nabasa bitaw nga sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga mao ang maghukom sa buhi mga patay. Ang pangutana, himuon ba na? Ang pangutana, Brad Samuel, din ba kana gikot ni Apostol Pablo ang iyang pag-ingon nga sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga mao ang maghukom sa buhi sa mga patay? Din ba kana niya gikot? Basa ang Juan kapitulo 8. Gikot ka na ni Pablo, Brad Cesar, pinaagi usab siyang nasunod diya sa atong Ginoong Hesukristo. Karon, sige. Basahon ko ang prueba sa Juan sa kapitulo 8 bersikulo 15 hangtod sa 16. Sige. Inyong patalinghugan mga mahal namo nga mga kaigsunan, ingon ini ang gipahayag lugar sa Biblia. Matud pa sa atong mabasa, matud pa sa atong mabasa sa kanang maong basahon sa Juan sa iyang kapitulo 8 sa ako nang giingon sa nakasulat sa bersikulo 15 ug 16, kamo matud pa ni Kristo nagukom pinasubay sa tawhanong paagi apan wala ako magahukom kang bisan kinsa, ingon si Kristo. Ngani kun himuon kuman ang paghukom, ang akong hukom tinuod, kay dili man ako rang usa ang magahukom, kundili ako ang ugang akong amahan nga mao ang nagpadala kanako. Yung sa payag ni Kristo sumala sa iyang gikot dito sa sulat niya sa ikaduhang Korinto o sa ikaduhang Timoteo, matud pa ni Kristo o ni Pablo, kamo naghukom pinasubay sa tawhanong pagi, apan wala ako maghukom kang bisang kinsa, ngani kun himuon kuman ang paghukom, matud pa ni Kristo, ang akong hukom tinuod kay dili man ra ako ang maghukom, kundi ako ug ang amahan mao ang nagpadala kanako. Kung mao kun himuon ni Kristo, naay kun unsa ba nang kun tinud-on ninyo? Kanang kun conditional kana mga pastor, mga ministro, mga kaparian o Katolik Fitipender. Conditional na kun himuon ni Kristo. Ang paghukom dili man lang daw kuno siya maong maghukom kundi ang amahan, matud pa nga mao ang nagpadala kaniya. Kun himuon
Ang pangutana, himuon ka na ni Kristo. Mo man na roy ato ang tubagon. Kay kinigong mga tawhan na God sa naglaing mga relihiyon, sa naglaing mga kasimbahanan, pagka makabasa o usa ka sitas, konklusyon dayon. Tanawa, klaro kayo, kay kitang tanan mga tubang sukmanan ni Kristo. Nabasa bitaw, pero ang pangutana, ang wa man ninyo mabasa, himuon baka ni Kristo ang kanang giingon nga, maghukom siya uban sa iyang amahan. Muna wa ninyo masabtigot nga mga magwawali sa nakalaing mga pagtulunan, nakalaing mga reliyon. Ang pangutana, Brad Bobot Panta. Himuon kaha ni Kristo ang paghukom. Si Kristo may atong pasulti. Yung dili ning mga baba sa mga pastor o mga ministro o guban pang mga magwawali sa nakalaing mga reliyon. Si Kristo ay atong pangutanon. Kay si Kristo man maoy mo abot. Unsa bay pahayag ni Kristo, Brad Bobot Panta, himuon kaha ni Kristo ang paghukom. Mayo ni kining mobalik mo ni atong pangutanon. Si Kristo ay atong pangutanon. Himuon baka ni Kristo ang paghukom. Moabot baka siya. Unsay pahayag ni Kristo, Brad Bobot Panta, sa Juan 8:50. Ni atong basahon din sa Juan, sa basahon sa Juan sa kapitulo 8 ug ang 50. Bersikulo 50, yun ni ang atong mapahayag. Ngani dili ako ang naninguha sa akong kaugalingong kadungganan. Ana ay usa nga nagatinguha nini alang kanako og siya mao ang magahukom. Yun sa nga magahukom. Ang pahayag ni Kristo, klaro kayo ba mismo ni Kristo, matupa ni Kristo. Ngani dili ako ang naninguha sa akong kaugalingong kadungganan. Ana ay usa nga nagatinguha nini alang kanako og siya mao maghukom. Nagtudlo si Kristo gusa nga mao maghukom. Pero pasultiha ang mga nagkalain nga mga pastor, mga ministro, mga kapri Katolik pitipiri. Mobalik si Kristo aron maghukom o sa mga patay. Nabasa bitaw, pero ang pangutana ba, himuon baka ni Kristo paghukom? Mo man wa ninyo masabtigot? Gililong man ninyo sa inyong mga membro. Wa man ninyo ni basaha ang maong sitas. Kayo ginyo ning basahon, mabunggo ang inyong doktrina. Kaya inyong yung pabalikon si Kristo. Bisag di na mo balik si Kristo. Ato man ang masayran karon. Nagtudlo si Kristo og lain usa nga mao ang maghukom. Ang pangutana, Brad Samuel, kanang iyang gitudlo nga usa nga mao ang maghukom, ang amahan ba kana? Beyon sa ba ang pahayag sa Biblia, Brad Samuel, Juan 5:22? Aniya bersisar kanang gingon ni Kristo kung tudlog usa nga mao ang mokom, dili kana usab mao ang amahan. Niya nga naman. Tod kay matud pa sa Juan sa iyang kapitulo 5 versikulo 22, inyong patalinghugan mga mahal namo nga makaibsan nga sa daghan na namo nga pagpamatuod nining pinasikad ang Biblia nga ang amahan dili gyapon maghukom niya. Sa 22 sa maong bersikulo sa kapitulo 5 sa Juan gingon, ang amahan dili magahukom kang bisan kinsa. Hinunoa ang tanang paghukom gitugyan niya ngadto sa anak busa. Yang amahan ba'y maghukom? Gyud muhukom, Brad Cesar, pero gitugyan niya matud pa niya ngadto sa iyang anak. Karon gitugyan na pod. Primero ni Kristo, dili ako ang naninguha sa akong kaugalingong kadungganan, anay usa nga mao maghukom. Tinudluay naman Kinsa ka nang usa? Mao man naroy atong sayron kinsa nang usa. Kaya nga mahan balibad man. Iya mang gingon ang paghukom ako manggitugyan sa akong anak. Ngunya ang anak pod nagtudlo pug laing usa nga mo'y maghukom. Asa man na di makalibog. Ato ning ipatinaw aron dili maglibog ang mga tao. Kay kun ang pastor ug ang ministro ug mga kaparian Katolik pitipidin mo'y mo pasabot ani. Mutuo ra ba dayon ang ilang mga membro pod? Mutuo. Pero mao man na ron ang wa nila masabti kini ato ang bugat nga katarungan, Brad Samuel, nga gitudlo sa atong langiton nga magtutulo nga wa ni basaha sa nagkalain nga mga klase sa mga kasimbahanan karon dinhi sa tibuok kakalibutan. Timananta nga si Kristo nagtudlo ko sa nga may maghukom. Atong gipangutan ang amahan ba may maghukom? Balibad po ang amahan. Kaya ang amahan iyang gitugyan ang paghukom ngadto sa iyang anak. Iyang ato namang busisahon.
unsa ba karon Brad Bobot Panta, Juan 12:47. Kay gi tudlo naman pod sa amahan ng anak ang pangutana. Iyon sa pod ang sulti sa anak. Be, about sa paghukom. Niya atong basahon ang nakasulat sa Juan sa kapitulo 12 nga dinhi sa 40 City. ingon ini. Kung kinsa ang magpatilingog sa akong mga sulti og dili magatuman nini, ako dili magahukom kaniya. Kay ako wala man manhi aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Oo. Balibad malagi ang anak. Ang amahan, balibad. Yang gitugyan sa iyang anak. Pag-abot po sa anak, balibad po ng anak. Asa man taan ni di ay? Kinsa man yun di ay ang maghukom. Aron matinawan ang mga katauhan bad Samuel. Atong ipadayag ang kamaturan. Si Kristo'y atong pangutanon. Kinsa ba yun ang maghukom kay si Kristo nag-ingon man nga anay usa nga akong gituddo nga mao maghukom. Kinsa ba kanang usa nga mo'y maghukom? Mabasa ba Brad Samuel litra por litra nga ang maghukom mao gyud ang Espiritu Santo sumala sa pahayag sa Biblia? Basa Brad Samuel. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia, litra po litra kana nga ang Espiritu Santo yun kanang giingon nga usa nga gipa sidaan ni Kristo nga gitug-an ni Kristo kanang usa nga mao kanay may bulhaton kana sa paghukom kung kinsa kana sa giingon ni Cesar. Mabasa ba litra po litra nga Espiritu Santo yun? Kung kinsa kana mga malnamo nga magsanulay lain ang laing manlalaban kana ang Espiritu Santo nga gipangamuyo ni Kristo ngadto sa iyang ama niya. O prueba sa Juan 14:15 ug 16 unya ikaman nako sa 25 ug 26 unya dayon basahon nako dayon ang 17 hangtod sa 10 aniya ang gihatag nga paghulagway sa Biblia. Kung kinsa kanang usa nga gihisgutan ni Kristo, kun higugma kamo kanako ungin sa Kristo, inyong tumanon ang akong mga sugo. Dunay sugo siya kun higugma pan taniya matud pa ni Kristo sa 16. Ug kun unsa kana nga sugo ug ako mga muyo samahan ug kamo iyang pagatagan ug lain nga manlalaban nga mahiguban kaninyo hangtod sa kangturan. Busa kana ding gingon ni Kristo nga kun higugma taniya tumanon nato ang iyang mga sugo ug siya mga muyo samahan ug pagatagan kita ug lain nga manlalaban matud pa niya nga mao kanang espiritu sa kamatuoran nga kun kinsa kanang espiritu sa kamatuoran nga kun higugma ta ni Kristo niya. Sa 25-26 kining mga butanga ingon si Kristo, gisulti ko kaninyo samtang ani apa uban ako kaninyo o ako uban kaninyo o matud pa apan ang malalaban sa ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan nga ipadala sa amahan siya mo ang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga ako nang gikasulti kaninyo. Busa kana di ang laing malalaban nga mao ang Espiritu Santo sumala sa Biblia nga may buluhaton kana nga gingon ni Kristo matud pa sa atong mabasa sa 16-17 sa city sugod hantod sa bersikulo 10 may buluhaton kana sa paghukom kanang laing malalaban nga mo kanang Espiritu Santo nga gingon ni Brad Cesar sa pangatuanan niya. Mabasa ba litra po litra nga ang Espiritu Santo mao na ang hukom niya. Mabasa sa bersikulo 7 atong basahon hantod sa 10 inyong patalingyugan ngingon ngani ingon si Kristo suginlan ko kamo sa tinuod ha ang gingon niya nga maayo alang kaninyo nga pupahawa ako ingon si Kristo. Kay kung dili ako mupahawa ang manlalaban katong laing manlalaban nga iyang ipadala dili mo hanha kaninyo ingon si Kristo. Apan kung mupahawa ako siya repirados laing manlalaban akong ipadala kaninyo. O inig-abot na niya repirado gyapos laing malaban nga Espiritu Santo iyang pailon ang kalibutan niya na may tungod sa sala o sa pagkamatarong o sa hukom o may tungod sa sala kay sila wala man musali kanako ingon si Kristo may tungod sa pagkamatarong kay ako muadto man sa amahan unya og dili na kamo makakita kanako. Kumusta? Unsa ang katarungan Brad Samuel? Makita pa ba ang Kristo? Ang Kristo Brad Cesar sumala sa Biblia dili sa atong hunahuna sa dili kita mo'y nagbuot dili na siya makita mupahawa siya tungod niya ng laing manlalaban nga mao ang Espiritu Santo nga ang bulaton sa Espiritu Santo mao di ay kana ang muhukom sumala sa atong mabasa sa Biblia. Klaro kayo mga higalang magkaigsunan mga pastor, mga pari, mga katolik pitipindir o mga diakono. Siya ro di nyo masabtan.
Kinsa diaya maghukom, mao ka ng usa nga gitudo ni Kristo nga mao ang maghukom. Kinsa ang usa nga maghukom, mao ang lain nga malalaban nga maong Espiritu Santo nga ipadala ni Kristo. Nganong ipadala ni Kristo ang lain nga malalaban nga maong Espiritu Santo? Kay si Kristo mupahawa siya. Kay kung dili daw siya mupahawa ang lain nga manlalaban, dili mo anha. O iyang ipadala ang Espiritu Santo, ginig-abot sa Espiritu Santo, iyang pailhon daw ang kalibutan may tungod sa sala, manang makasasala. O sa pagkamatarong nagbuhat kag sala, nagbuhat kag pagkamatarong, o hukman ka matud pa ni Kristo sa Espiritu Santo. Muna ang gingon sa Biblia, nagbuhat kag pagpakasala, nagbuhat kag pagkamatarong, ang muhukom sumala sa pahayag ni Kristo, mao ang lain nga malaban nga mao ang Espiritu Santo, litra por litra. Mabasa ka na. Unya ang uban mga reliyon mingon, brad ka nang lain malaban mao mas Kristo. Uy, pagtarong pod mo mga pastor, oy. Pagtarong pod mo mga Katolik pitipender, pagtarong pod mo mga ministro. Kanang lain nga malalaban, di na ingnon nga lain og maura. Yun sa man ninyo pagsabot, oy. Inyo yun ng inyo yun ng supakon. Pag ingog lain niya, maura na sa Kristo. Sa man ang inyong utok na yabag na sa inyong pagpanghuna-huna o nasobrahan na ba? Basahon ko nga si Kristo manlalaban. Pag ingon nga lain, dili na mao si Kristo. O sa prueba, basahon ko ang unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 1 nag-ingon. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo nini mga butanga, aron kamo dili man nagpakasalaapan kun may makasala man gayod. Kita adunay manlalaban nga mga tubang saman si Hesukristo nga matarong. Si Kristo manlalaban, pero kay ipadala man niya ang lain nga manlaban, entonces kanang lain nga manlaban dili na si Kristo. Way supa kay si Kristo manlalaban, apan nagpadala si Kristo og lain nga manlalaban. Mao kana ang laing nga manlalaban, ang Espiritu Santo nga mao ang maghukom. Mao kana ang coincide dito sa gingon ni Kristo, dili ako ang naninguha sa akong kadungganan kundi anay usa nga mao ang maghukom. Nag-appoint si Kristo nga mao ang usa nga mao ang maghukom. Munya asa man gikuha ang inyong mga argumento, mga pastor, mga ministro, mga kapriad Katolik pitipender, nga inyong pabalikon si Kristo, nga matud pa ni Kristo. Dili na mo makakita kanako mahitungod sa hukom. Iya man ning sulti ni Kristo, lubago ninyo na. Klaro anang gingon ni Kristo, dili na mo makakita kanako mahitungod sa hukom. Kay ang punuan nining kalibutan na hinukman about sa paghukom, di na daw ta makakita ni Kristo. Iyan ang pulong na. Kay moadto siya sa iyang amahan. Biyon sa pa ba ang dugang prueba, brabobot panta? Makita pa ba ang Kristo? Mateo 23, brad, bobot panta. Nga mao'y gisaligan sa ubang mga pagtulunan, nga ilag yung pabalikon si Kristo, bisag ning balibad na Kristo nga di na mo makakita kanako. Sige lang kape. Di lagi oy, mubalik ni Kristo paghukom sa mga patay. Ibasa bitaw na mo inyong sitas. Sige, Brad Bobot Panta. Dinhi sa Mateo sa Kapitulo 23, versikulo 37 ngadto sa 39, nagpahayag atong Ginoong si Kristo nga dili na gyud siya makita ni Brad Cesar. Sige. Atong basahon. O Jerusalem, Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo nga anak kanimo, sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak maingon sa himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Apan nagadumili kamo, tanawa mabiniyaan ang og magamingaw ang inyong balay. Kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako. Pag-usab hangtod makaingon na kamo dalagon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Oh, kita mo? Di na mo makakita nako pag-usab unya inyong ingnon mga pastor, mga ministro, may oy makita pas Kristo pag-usab. Kinsa may atong tuhuan kamo ug ang atong Ginoong Kristo. Natural nga atong tuhuan ang mubalik. Dili kay kamo sa inyong bakba. Kay matod pa ni Apostol Pablo, kana arba akong sinulat, tuison ra ba na sa mga taong mga way alamag. Gito
choice nila. Bisag si Kristo ning balibad nga di na mo kita nako. Ingon pa din mga pastor, dili uy maabot lagi si Kristo. Aros paghukom sa buhi is mga patay. Gibasa bitaw na to, himuon ba ni Kristo at paghukom? Balibad ba ni Kristo? Mo ato punta sa aman, balibad po naman. Pero ang Kristo nagtudlo og lain nga maong maghukom, nga maong Espiritu Santo. Klaro kay na sa ba sa atong Hesus Kristo. Ayaw ninyo paglimbungi ang mga katawhan, mga higala o mga kaigsuunan. Kamong mga membro diha sa nakalaing reliyon ay mo pagpatakag tutuoan ang mga ba sa mga pastor, mga ba sa mga ministro, mga ba sa Katolik, kinsa pa na nga nagwali sa maayong balita. Kay dili ra ba tanan magwawali? Ha? Nga tuuhan na to. Ngayon sabay pahayag Brad Samuel sa ikadung Korinto ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 12 kinsi unsay pahayag ni Apostol Pablo about ni ining mga magwawali karon. Sige. Anya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 11 12 ngadto sa 15. Bersikulo 12 hantod sa bersikulo 15. Inyong patalingugan mga malnamo ngayon. Ug ang akong ginabuhat karon matud pa ni Pablo, akong padayunon o padayunan sa pagbuhat aron akong maputol ang kahigayunan sa mga taong naninguha sa kahigayunan sa pagpakakita sa ilang kaugalingon nga may sama kanamo labot sa mga butang nga ilang ginapasigarbo. Sige, ang maong mga tao sa 13 maoy mga apostoles nga niini mga magbubuhat, mga apostoles nga mini, mga mini daw nga mga apostoles nga magbubuhat og malimbungon matud pa nga nagatuguban sa ilang kaugalingon ingon nga mga apostoles. 14 sa 14 gingon og kinidili hinoon ikahibulong kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kayang busa sa 15 dili ikahibulong kun ang iyang mga sulugoon magatakuban usab sa ilang kaugalingon ingon nga mga ministro sa pagkamatarong ang ilang dangatan masibo ra unya sa ilang mga binuhatan. Klaro ang payag na Apostol Pablo nga duna di ay mga tao nga gustong may sama sa mga apostol. Kadaghan karon nga mga magwawali. Nagwali may tungod kang Kristo nga matud pa ni Apostol Pablo nga akong ginabuhat karon akong padayon sa pagbuhat aron maputol ang kahigayunan sa mga taong naninguha sa kahigayunan sa pagpakita sa ilang kaugalingon nga may sama kanamo labot sa mga butang nga ilang ginapasigarbo. Kay ang maong mga tao mao'y mga apostolis nga mini mga magbubuhat nga malimbungon nga nagtakuban sa ilang kaugalingon ingon nga mga apostolis ni Kristo. Kinsa maron ang nagwali may tungod kang Kristo? Di ba mao ni sila? Napoy ang ila pong giwali bro Cesar. Si Kristo. Si Kristo. Pero dunay mga tao pasidaan ni Kristo nga dunay mga tao nga nagawali pinaagi ni Kristo gumikan sa dakong kasina. Niao, may bahad ko. Pilipos sa kapitulo 1 bersikulo 15 inyong patalingon sapagkat tinuod adunay magawali kang Kristo gumikan sa kasina ug sa pagpalabaw-labaw apan ang uban gumikan sa maayong kabubuton. Busa na po'y mga taong nagwali sa maayong kabubuton pero na po'y mga tao nga nagawali pinaagis dakong kasina nga kana gipatugan ni Pablo nga kana sila nagpaka-apostol sama nila. Kaya nga naman, si Kristo God. Ang giwalis mga apostol, si Kristo. Ang kinipong mga tao karon sa nagkalaing mga reliyon, si Kristo. Di ba? Gusto silang may sama sa mga apostol. Kaya ang mga apostol nagwali. Muwali po sila. Kay lagi sila daw ang saksisor sa mga apostolis. Uy, naunsa mo? Mabitagi pa si ni Kristo, magbantay mo kay ka na mga menina. Gusto nang may sama na mo, nga mahimong mga apostolis. Mga magbubuhat nga malimbungon nagtakuban ingon nga apostolis ni Kristo nagtakuban nang dahil ni mga tawhana mga higala o mga kaigsuonan. Mabitaw itong igbasa ni Brad Samuel nga dunay nagwawali nga tungod sa kasina o pagpalabaw-labaw, di ba? Ang ubang nga mga pagtulunan o mga kasimbahanan nangasina sila kaysa diha nga ang Katoliko misamot o kadaghan na sinapod ang nagkalain mga born again. Kay lagi ninduta kayo
nindot na kayo ng mga simbahan. Asam nagikuha ng mga salapi, ana? Di ba gikas sa katawhan? Di ba kasina? Ang uban mingon, kanang born again, di man na iyan ni Kristo. Kining amo may tinuod, mingon po Katoliko. Kini may amo may tinuod, ingon po ng born again, di naman na tinuod na, kanang Katoliko, kay nagsimba man ng mga larawan, mingon po dayon ang baptist, dili man na tinuod ng Katoliko o kanang born again, kay lahi magyud ang kining giingon sa Biblia nga gitawag og born again. Hinaagyod sa Biblia nga born again. Naman na Juan 3:3. Mabasa man kuno nga born again. Di kini may amoy tinuod. Mingon po Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ang amo gyud may tinuod. Kay mabasa man Roma 16:16 Iglesia ni Cristo. Unya maadto po kas mga Kristohanon. O naa dito mabasa gyapon nga ang unang gitawag og Kristiyano dito sa Antioquia. Kami may tinuod kay Kristohanon maning amo. Maglibog ang tawo na. Asay tinuod. Mingon pong saksi no ba kini amo may tinuod kay mabasa gyud sa Biblia. Kaya na kamo mao nga ako mga saksi. Pila man di ang tinuod? Daghan di ay? Sara ang tinuod. Mga higalag mga kaigsuunan. Nag-iyahay, di ba't palabaw-labaw sila? Ang yuba, mingon, ang amo may tinuod. Kay mabasag yun. Mingon po ang born again. Ang amo may tinuod. Kay naasa 133, born again. Magpakatao kapag usab. Mingon po ang mga Kristohanon, kami may tinuod. Kay ang gihimo, ang kadto ko ng mga Kristohanon, gisugdan dito pagtawag sa Antioquia. Mingon po ang Katoliko, ang amo may tinuod. Kay mabasa sa Mateo 16:16, kasi Kristo nagtukod ng Iglesia, ngaw ang mao ang Roma Katolika, Apostolika Romana. Pila man di ang tinuod. May bauta, Kristo ang ipamatud, ang anong naglalis na sila. Katoliko, Kristo. Born again, Kristo. O ato po kas Kristohanong Kristo. Ngano maglalis man mo? Nga usar may inyong gipamatudan si Kristo. Mao na ang giingon sa Biblia sa Pilipos 1:15 nga dunay nagwalik kang Kristo sa kasina o pagpalabaw-labaw. Di ba tukma kamo? Musa ingon ana mga higalang magkaigsuunan. Ang among gipadayag nga kun mubalik man ang anak sa tao sa dili madugay gipakasama kawatan, gipakasama og kilat, nahitabo na kana kay matud pa ni Kristo sa dili pa mahurot yung libot ang tanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao moabot na. Kilat dali ra kayo. Kawatan di ka kay balo, kalitlag sakas imong balay. Ingon ana. Humana ka na ang pagbalik sa tungin ni Kristo panahon pa sa mga apostol. Dili na ninyo pabuto nining panahon na karon kay daghan pag mga sitas nga ilang gibasihan Brad Samuel nga mubalik yun si Kristo. Daghan patag tubagonon Brad Samuel. Kaning buhat 1:11 nya kanidayong gitawag og Mateo 25:31 nga magpili daw ang si Kristo sa mga karnero sa tuog wala. Daghan gyud mga sitas ay daghan pa mga sitas nga tubagon Brad Samuel. Unang Tesalonika kapitulo 14 ato gapon kana nya tubagon nya dili ko kamo pagbiyaan nga daw ilo. Daghan mga sitas katong tubagon Brad Samuel, tubagon na to kanang ilang mga sitas aron sa ingon ana matinawan ang mga katawhan nga dili sila magpatakag totoo ini mga magawali nga mga mini nga mga apostolis ni Kristo. Bueno Brad Samuel, tungod kay natapos naman usab ang atong oras. Ug magpasalamat kita sa atong langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Iyo inyo Senior nga maoy naghatag kanato niining pagsabot sa Biblia kay dili kini nato mahimo Brad Samuel ug wala nga atong langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas de Iyo inyo Senior. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban usab sa akong mga kauban. Ug kinisab si Brother Samuel Montemayor. O kiniusap si Brother Luciano Panta, mingon na lamang nga daghang kayo salamat sa inyong pagpaminaw ug mayong udto kanatong tanan.